dapat nimong masayran kung asa nimong gipahimutang ang imong paglaom. Una, some seek security in possessions. Adunay pipila ka mga tao nga ilang gipahimutang ang ilang paglaom ning kinabuhia diha sa ilang mga bahandi. Kay nagtuo siya nga makatabang kaniya ang iyang bahandi. Igsoon, sugin lang ko ikaw kanang imong bahandi, mahimong makatabang kanimo. Pero karon nga buhi pa ka. Pero inig kamatay nimo, inig atubang nimo sa hukmanan sa Dios. Dili makatabang ang imong bahandi. Posible ang bahandi sa kalibutan, pwede nimong isuhol yato mga tao na gusto nimo pangayuan og pabor. Pero sa Ginoo, dili na kinahanglan ang imong bahandi dito Kay walay bisan usa ka nato nga magdala, bisan usa ka dako, bisan singkusing dito atubangan sa hukmanan sa Ginoo. Di nimo pwedeng dalahon dito ang isa ka kaban nimong kwarta. Dili nimo pwedeng dalahon dito ang imong bulawan kung naa kay bulawan. Dili nimo pwedeng dalahon dito ang imong daghang alahas kung aduna kay daghang alahas. Pero subok malandongon daghang mga tao, gipahimutang nila ang ilang seguridad diha sa ilahang mga bahandi. Walay panahon sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya ang iyang giuna sa iyang kinabuhi, maong pagtigom og mga bahandi nga biyaan lang man niya inig kamatay. Iman anato ang pulong sa Ginoo, may usa ka dato nga hilabihan kadaghan sa iyang bahandi. Ang Lucas kapitulo 12 bersikulo 16 ngadto sa 20. Kini nga dato gisugilon kini ni Hesus ngadto sa mga tawo nga buot mamati sa iyang mensahe. Ingon niya, unya misugilon si Hesus kanila niining sampingaya. Di ay usa ka dato nga may yuta nga maayong abot. Namalandong siya. Ingon niya sing kaugalingon wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton. Mingon siya sa iyang kaugalingon, gub-on ko ang akong kamalig ug magtukod ako ug mas dako din akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kaptangan. Unya mingon ako sa akong kaugalingon, pagkabulahan nimo anaa kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, o paglipay. Apan ang Dios mingon kaniya, oy, buang, niini gayong gabiuna mamatay ka. Unya kinsa na may makapalag-iya niya ng tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Daghan sa mga tao diri o kung si Jesus pa pawalingon siguro, mingon gyud siya nga buang. Kung si Jesus nagwali siguro mas masakitan ka. Kay moingon gyud si Jesus Christ nga daghan mga tao nagtigom og bahandi. Kasama ni ining dato nga giguba niya yung mga kamali kay naghimo sa dako. Unya mingon sa isang kaugalingon na dito niya ibutang tanan niya ang mga katigayunan. Ug mingon siya, hala paglipay, kaon pag-inom. Pero ingon sa Ginoo, hoy, buang, kung kuhaon na ako ang imong kinabuhi karong gabiuna, ang kinsa man nimo ibilin ang imong katigayunan. Sa ako nang gikaingon, dili dautan ang madato. Mas lami kung madato ka. Pero kung wala kay Dios, imuha na lang ng imong pagkadato. Mas maayo pang matulog ka sa usa ka kubo. Mas maayo pang magkaon ka nga ang sudan nimo asin. Kay kining tanan temporaryo lamang. May imong lisod para sa imuha, pero kanang tanan temporaryo lamang. Kumper, unya, ini kamatay nimo, maangkon nimo ang kinabuhi nga walay katapusan, nga diin dito sa langit, wala na mga paghilak, wala na kasakit, wala na problema, wala na balatian, nga mutakboy pa sa imong kalawasan. Pero kung nagtagbaw kasi mong bandi ni kalibutan nga walay Dios, sa mubok nga panahon, maglipay ka. Pero ini kamatay nimo, dito ka sa impyerno paingon, o ang kalayo mo sakit kanimo, napay mga ulod gaway kamatayon, nga mudugang pag-ut-ut o pagsakit sa imong lawas nimo, napay asupre. Nga muhata og dugang kangut-ngot, kangulngol diha sa kainit sa kalayo. Usugod ka niya na. Unta dili ka masayop sa imong mga desisyon sa kinabuhi. Walay problema madato ka. Kanang tao sa kalibutan mangandoy madato. Ug kung padatoon ka sa Ginoo, pasalamatan ang Ginoo kay gipadato ka. Pero kung gipadato ka o nadato ka nga wala kay Dios, hinuklugi igsuon. Kung asa ba ang labing importante ang magpadayon sa pagpadato o magtagbaw sa imong bahandi sulod sa mubo nga panahon o magpuyo ka
Napait imong kinabuhi, pero mag-enjoy ka sa kinabuhi. Nga walay katapusan, human sa imong bubuo kinabuhi ning kalibutan. Kung kadatuon ka, lami unta, maayo. Pero pangalagad ang taon sa Ginoo. Kagain daw, luna ang Ginoo dahil sa imong kinabuhi. Kitang tanan mo biya na bagyod ning kalibutan. Usa ka example ang ato isuon sa rinan. Nibiya gyud ning kalibutan. Ug dagan pa ng mga minahal nato sa kinabuhi ng mina na ning kalibutan. Usa ka ebidensya nga inaana atong dangatan. Pag-abot unya sa panahon nga gitakda sa Ginoo. Alam kanimo. Trusting in religion or church is putting the cart before the horse. Magpasakop ka na nga iglesia, maluwas ka. Sultihan ko kamo igsoon. Usa ka bakak nga pagtulunan. Kung naamay nagtudloanan ninyo, sultihan ko na mo. Karon palang daan, una maulahi ang tanan. Bakak nga pagtulunan. Kay dili ka makabasa sa Biblia nga ang iglesia makaluwas. Ang itudlo sa Biblia, si Jesucristo ang makaluwas. Kana kung di ka mutuo kay Jesus Christ, pwede kang mutuo. Makanang imong iglesia makaluwas nimo. Pero kung parihatag Biblia, palihog ra gud basa ang John 3:16. Kay gihigog ba sa Dios ang kalibutan? Kinsay ang gihatag? Akong gipadala ang akong bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, siya dili mamatay, kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kinsay ang gipadala? Ang iglesia ba? Nabay church diya nga gipanganlan. Iyang buktong anak, aron ang tanan mutuo niya dili mamatay. Kung ingon po na pulo sa Ginoo si Jesus mismo nagingon sa Juan 14:6. Ako ang dalan. Kisalig nyo na dili si pastor. Kung dili si Jesus mismo nagingon siya, ako ang dalan, ang kamatuoran. Walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi ka nako. Si Jesus ang sulti anak. Kinahanglan nimo si Jesucristo kung gusto ka moadtog langit. Ang iglesia mugiya kanimo aron ikaw mahisuod diha sa Ginoo. Pero kung ang imong una-una musimba ko para maluwas ko sayop nga mga panguna-una. Daghan ang mga tao naggisalig nila ilang kaluwasan diha sa ilang relihiyon. In Acts 17:22, unsay gingon? Busa mitindog si Pablo atubangan sa mga tao nga nagtigom dito sa Areopagos ug mingon, mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo relihiyoso gyud. Pero nasayod ba mo kinsa ni mga tawana? Mga tao mawa nila mailhi kung kinsa ang Dios. Basta kay nagsimba sila, nagtigom sila sa usa ka balay, usa ka tigumanan ug gibutangan nila og usa ka signage. Ingon niya sa signage, alang sa Ginoo nga wala namo mailhi. Daghan nagasimba pero wa makaila sa Ginoo. Basta kay nakasimba lang, luwas na. Sayop igsuon. Another one, most people place their hope in good works. Umuutan ako diri Isa ba nakahimo diri maayong buhat? Pero daghan nagtuo nga ang iyang kabuutan, ang iyang pagkamaayong tao makapalangit sa iya. Basta na adri nga ang imong pagkabuutan makapalangit sa imo So ginlan ko ikaw igsuon. Mapukan o mapukan ang imong kalag. Kay walay bisan usa kanato nga matarong. Kay kung dunay isa kanato nga matarong ug maluwas pinaagi sa buhat, si Jesus Christ mahimong walay pulos ang iyang pagpakatao ni kalibutan kay maluwas man ka kung magbuhat kag maayo. Ang maayong binuhatan bunga sa imong pagpaalagad sa Ginoo, bunga sa imong pagtuo kang Hesukristo. Pero kung wala kay pagtuo kang Hesukristo, wala ka nagatagad sa Ginoo sa imong kinabuhi ug nagtuo ka nga maluwas ka pinaagi sa imong pagkamaayong tao, impyerno ka. Sigurado, 100% impyerno ang padulngan. Ano man? Ang Efeso 2:8-9 nagingon, kay tungod sa grasya sa Dios, naluwas ka mo pinaagi sa inyong pagtuo. Tabay, maayong binuhatan niya, tungod sa grasya naluwas ka, tungod sa atong pagtuo, kang Hesukristo. Gini gasa gikan sa Dios ug dili pinasikat sa inyong mga binuhatan. Busa wala gayoy makapasigarbo nini. Kusalaw? Naluwas ta tungod sa grasya, tungod sa itong pagtuo sa Ginoo, dili pinaagi sa binuhatan. Pero daghan diri magsimba ko, part na sa iyang maayong binuhatan.
maghimo ko maayo para maluwas ko. Mangutana ko, kung ang imong gibarugan sa imong kaugalingon kay magbuhat og maayo para maluwas ka, pila ba ka maayong buhat ang gikinahanglan para maluwas ka? Pila ka maayong buhat? 5, 10, 1,000 sa kamilyon ka buhat? O kinsa ba diriya ang makabarog gikan karon og hantod nga siya mamatay nga dili sa makasala sa Ginoo? Kinsa diriya? Kay kung dili ka makasala gikan karon hantod mamatay ka, posible maluwas ka kay wa kay sala. Kaya mo nang mahadlok ka makasala. Kinahanglan nimo si Jesus Christ. Ayaw pahambog nga maayo kang tao. Kinahanglan nimo si Jesus Christ. Dili ang imong good works may pangutan-on sa Ginoo nga maayo ba ang imong binuhatan? Hindi katubang sa Ginoo. Tan-awon kung ikaw ba nagpatuyang sa pagpakasala. Ang hukman sa Ginoo, ang sala nato. Manubag ta sa Ginoo dili sa maayong buhat nato. Manubag ta sa Ginoo tungod sa atong sala. Wala kinahanglan nimo si Jesus Christ.